Dali na, Marlon. Marlon, ang kamuting kahoy ko. Dumali ka na, Marlon. Urulabunta na ini nakamuting kahoy, Marlon. Malusak-lusak giraray kita. Dali na, Marlon. Gusto ko naman magkaong kilinusak na mukog-mukog ako, Marlon. Dali na, haing ka na baya, Marlon. Dumigdi ka na. Nagurtak na, Marlon, ang kamuting kahoy ko, Marlon. Dahil na panuna babayo, Marlon, ang kamuting kahoy ko. Dumigdi ka na, Marlon. Dalian mo na. Marlon. Dali na, losa ka na ini nakamuting kahoy ko, Marlon. Dali na. Guada na, Marlon. Marlon, haing ka na baya. Dumigdi ka na. Panitan ta na iyo nakamuting kahoy mo, Marlon. Ang niyog ko naka-ready na. Kagudon mo na ini na niyog ko, Marlon. Tanganing makakaon naman ako kilinusak, Marlon. Naramduman mo, Marlon, so pinaurudo mo ako, Marlon. Masapugon so kamuting kahoy mo. Nanganan akong kakakaon kang linusak. Dumigdi ka na ba, Marlon? Nasak-nasakon mo ako girara. Dali na, Marlon. Marlon, ang kamuting kahoy ko. Dosakon mo na. Marlon. Hi, Marlon. Narurumduman mo pa ako, Marlon. Ani una ako sa may kakamuting kahuyan. Sabi mo, hindi kita mahilingan. Namimiss ko na pati sa kamuting kahoy mo, Marlon. Sumasapugon mo na kamuting kahoy. Magayon pati ang panahon, Marlon. Mainit-init. Masiraman ngunyan magngurungat nga ti kamuting kahoy, Marlon. Nagirumduman ko pa, Marlon. So, tiglosak-losak mo sa kamuting kahoy ko. Masiramon ito, Marlon. Haing ka na, Marlon. Kasabago pa ako rin sa kamuting kahuyan. Marlon. Namimiss ko na ngurungat nga to ng kamuting kahoy mo. Namimiss ko na maglusak-lusak, Marlon. Haing ka na, Marlon. Sabi mo, mahilingan gararay kita digdi sa kamuting kahoy. Dai ka pa man, Marlon. Haing ka na, Marlon.